Butan sa lidaha eh. Patay kana. Sayang. Iyatay. Wah nga ni eh. Dalingaw naman ko tanaw ang silpon. Nasaag namday ko. Asa naman ning dalanan eh. Buang na ni. Ning dalanan eh. Limo ana ni oy. Asa naman ning dapita oy. Uy. Matay. Day tao. Ako ni pangutan-on be. Boss, may buntag. Pwede mangutana? Pandamay po ning hitabuan ni oy. Dako-dako ang kalibutan. Daghang tao diri sa kalibutan, pero kini amang ako ang nagsuntana. Nah, diri nang laay ani. Kining mang, kining nasaag ko ba nasaag? Apot. Kining mani lapos nga dalan. Apot. Nah, pastilan man ay. Natakda na noon tag pagkaamang ko daan eh. Nah, mahala ka da oy. Pandamay ang amanga to eh. Kalas-kalas sa sa oras. Uy. Kini na itaw. Unta dili na ni amang ako ni pangatan-on be. Kining mayong buntag boss. Pwede ko makapangutana. Asa ni paingon nga dalan? Oo dong, nagsungkit si Alan. Maaya lang kapay itong bugas. Mahal na ba yung kilo sa lubi karon? Kinsay Alan nung. Nga akong pangutana ba? Asa ni dapit nga dalan kay nasaag ko? How dong, dili ba ni sa Alan dong? Sundang baya ni. Unsa man ni oy? Unsa man ko ani? Perte man akong malasa rong adlaw. Nganong nagyaw-yaw ka dong? Alangan kinsa may di magyaw-yaw gud anang pangutan-on ka nga bura makagliki. Uy, asa mang baki dong kay lami kay naadubohon. Nah, diri nang laay ani ron. Baki ni minuon. Bungol man giguro kanoy. Ay kag naa dong ha? Inan ko ni maghangol. Kay ka nangayo, ay pag inan ko ni magbungol, papatay ta karon dong ba? Matay noy. Nangutana ra man ta ko nimo noy kung asa ni nga dalan ta ingon. Na, ana pod. Inan na po ko nimo islod og lungon. May pag-unan lang ti ka dong. Ayon noy.